nalipay. Pwede nakuha akong kalipay. Kung pasalamat sa kapapauli niya sa Team Saka, labi na sa si Sir Miljon nga mo hinahimo na akong taytayan sa pagpauli sa akong anak. Unsa man ka tinuod nga ang imong anak ipapilihan sa Team Saka aron makauli diri sa Hiwaso? Tinuod na siya tinuod pa kay istorya akong anak dito sa Manila atong Agosto 2024 niadtog Manila. Unya, iya taong trabaho dito pamintal. Unya, dang tag 2 ka bulan niya kapin trabaho, luwa siya dugo. Unya, ning simpre ako ginikanan na balaka jud ko unsay kwan sa akong anak ning sitwasyon dito. Moto na ngayon Sir Miljon atol pod nga yana sa tamad yes ka konsyal Lorena sa una, konsyal na siya sa una namo, yana siya sa tamad. Ako siyang hangyo nga, sir, pwede ba mga magtabang nimo sa Team Saka nga akong anak pa, kung ano na ako, papulion, nga ikaw rin mahibalo kung sa imong lukaton nga tiket. Ingon siya, sige day, kung ano na tikaw, tabangan tikaw. Kuaning ako rin ipaabot na sa Team Saka, kanang imuhang istorya. Kay, muto, galaom ko niya, pag abot o kapisimana, chat na po siya na ako, nga day, apurog na day, lukatanan ako itong tiket imong anak. Pero pagkatilita po sa Marso, sinanmin niya sa tickets akong anak na pizza dos. Kuanon, ning pizza dos, palargahon na. Flight niya, iko, ha, ano mang, ingon to sir, barko sir, siya, aeroplano para madali, kadi ko siya gusto nga madugay. So meaning atong klarohon, ang gihangyo ra nimo pamilitis barko. O nya, yang aeroplano para madali. Ingon ko, ay salamat naman sir, salamat sa makadagan. Ginoo ra ni balo nimo. Isurahi ko luming ang imong anak na padpad sa mga. Ay, akong anak ba, siya, kapgo siya sa una, kanabang, nangita siya, kanabang dako-dako nga income, hindi pa ulit ako. Niato siya sa Manila. Pag ato niya sa Manila, kamay raman dapog income, na mental, na siya, niya, una niyang trabaho dito, niya, balo ka sakit, nang kaluis Ginoo nga napo di ay buutan nga tao nga nitabang nako. Ano nakauli na siya sa iyang pagingkas Manila. Ngayon og salamat sa Ginoo nga naira di tao day maluoy sa mga pobre. Nakahangyo man si imong anak kani atong Manila ni hangyo man nga mo uli. Ikaw lang papauli o siya mismo? Ako may kapapauli, ako mismong ginikanan para nga ako may magalam sa akong anak. Kung sa imong anak dito sa pinakita sintro. Kuanda sa iya lang pagpamintal. Kanya trabaho dito is pintor. Kaya yun nadaot sa chemical sa. Oh, nadaot. Unsa ba siya ga? Kaya nagaskat siyang anisakon sa baho. Sayan tutunan. Unya mo to, wala naman siya sa tipik siyang dugan itong pwede pong paita kay pag-abot, nakaktak po diyang kwartang yung pinadala, pwede gikaluyan na po mi, nga na may survive na po nga, na financial nga gihatag ning Sir Miljon nga 3,000, na dyan tao may kapuno-puno sa iyang ipadala sa iyang uyuan nga nawala. Mauro dyan nang... Kumusta imong anak ron na ganay ulit siya? Sa imo mo kanipan? Nalipay. Pwede nakuha akong kalipay. Kung pasalamat sa kapapauli niya sa Team Saka, labi na sa Sir Miljon nga mo hinahimo na akong taytayan sa pagpauli sa akong anak. Okay, so akong pasalamatan ang sa Team Saka nga labi na si Sir Miljon nga mao dyan ni istorya sa Team Saka o sa mga kaubanan niya si Dong. Pasalamatan labi na si Sir Miljon nga siya dito tayan nga nalukatan ang bata og ticket sa eroplano. Sa kauban niya sa Team Saka si Mayor Salma Dongnil
Duming Katubig, Miljon Banogon, Jojo Vidal, Sagario Joven, Margasinio, Jack Gara James Torres. Daghang salamat kaninyong tanan sa pagtabang sa akong anak nga nakauli. Salamat. Ang Ginoo ray maghibalo ninyo sa inyong kaayo nga mobalos kaninyo.